Nanghatag og regalo alang sa mga batang dunay cancer didto sa House of Hope Foundation for Kids with Cancer Incorporated sa Southern Philippines Medical Center, Davao City ang mga personahe sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB Davao nitong Sabado, Disyembre 10. Gipanguluhan ni Regional Director Dondon Lillanos III ang memorable celebration sa Christmas Thanksgiving sa House of Hope. Kuyog ni Lillanos ang LTFRB Davao staff ug mga representative gikan sa Passenger Accident Management and Insurance Agency ug SSCI Management and Insurance Agency. Giharana sa team ang mga bata ug nindot nga mga huni ug Christmas carols ug nanghatag og dulaan ug food packs. Dunasay gihatag nga Christmas bundles alang sa mga ginikanan ug watchers sa mga bata. Sa mensahe ni Lillanos sa mga bata, gisaysay niini nga buot sa ahensya nga ipabati ang kamahinungdanon sa pagtinabangay ug pagminahalay. Tumong niini nga makahatag og paglaom ug makahimo og kausaban sa kinabuhi sa tanang mga bata nga mipilawom sa treatment alang sa cancer sa House of Hope. Gipasalamatan sa LTFRB ang mga personahe sa House of Hope nga mitabang kanila ug sa mga organisasyon ingon man sa mga individual nga voluntaryong misuporta sa katuyuan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe